Babaeng biktima sa nag-viral nga video scandal katong gipagawas na tamas-tamasan sa mga batanong mga lalaki midangop na ngadto sa kapulisan. Andam siyang musangat og kaso. Adunay live update si Chona Carion. Chona? Yes, Bob, moabot sana po ka mga tinunan ang pasakaadog kaso sa kapulisan kini kabahin sa nag-viral nga video sa usa ka babae nga gingong gimolestya sa mga kauban nga mga tinunan sab sud sa sakyanan. Nakuha na ang pangan sa maong tinunaan, Bob, ug midangop na usab ang 16 anyos nga babaeng biktima sa kapulisan kauban sa iyang igsuon ug andam nga mopasaka og kaso batok sa mga nagpakauaw ug nagmolestya kaniya. Ang mga suspect nagpangidaron sa 15 ug 16 anyos ug ingong nanghulga pa sa biktima. Ang napo pasakan og kaso sa kalapasan sa Anti-Photo and Video Voyeurism Act, Anti-Cybercrime Law ug Child Abuse. Mao kini ang mga nagpost ug nag-share sa ilang social media account sa maong video. Aduna na usay screenshot ang pamilya ug ang kapulisan. Apan matod ni Brigadier General Dibold Sinas, Bob, nga bisan mga minut di edad ang mga suspect pasakaan gihapon nila og kaso uban sa pakig-coordinate sa Department of Social Welfare and Development. Giawhag usab ang uban nga dili na kini ipang-post ang maong video aron dili maapil sa kaso. Si Police Colonel Gemma Vinluan, ang City Director sa Cebu City Police Office, mo'y gisanguna ni Sinas sa paghandle sa maong kaso. Atong paminawon ang pamahayag ni General Dibold Sinas. Kay na picturean man, na screenshot katong nagkisa ito nagpadala. So, among pampailan to tanan. Sa karon, daghay na screenshot ang pulis o ang pamilya na nagpost. Tanan to na-identify dito na nagpost sa ilang FB, sa ilang accounts, pailan na mo itong kaso. Yes, Bob, gikatakdang pasakaan og kaso ang mga suspect sud ni mga simanaha. Samtang ang mga universidad diin ang mga tinun-an nagtungha, nagpahigay ng usab sa ilang tagsa-tagsa ka investigasyon. Bob? Thank you so much sa Chona Carion sa imong live report.